Gipailawom na sa state of calamity ang daghang lugar sa Sok Region ug Basilan Province tungod sa epekto sa El Nino. Ang detalye sa report ni Just Humamil. Human sa kapindua ka bulan nga walay na sinating ulan, apektado na ang halos katunga sa ektaryang palayan ni Nanay Josephine Victoria sa barangay Dahay Surala South Cotabato. Ingon ani eh, ang sitwasyon karon sa pipila ka mga palayan dinhi sa Surala South Cotabato kung makita ninyo color brown na ang maong mga palay. Kan gani kani din ah. kapinbulan kapin bulan pa lang kinigi ka tanom apan nalaya na. Tungod sa kainit, nag na subong nag halos nagakalalaya ang mga tanom nga mga kahoy, humay dako sir eh, kay inis sa tungod sa kapigaduhon subong ang mga farmers naga naga nang sa off season. Sumala sa Municipal Agriculture's Office Ana sa kapin 28 ka sa isdaan sa lungsod ang apektado. Fisheries is uh, may 85,000 tayo na ano na uh, estimated damage sa sa grow out sa tilapia to. Pagkatapos is sa hatchery natin is may Estimated damage na 120,000. Busa gideklara na ang state of calamity sa lungsod human kapin libo ka mga mag-uuma ang apektado og halos usa ka libo ka sa humayan og maisan sa siyam ka sa lungsod ang nagrabihan. Kuasa kapin 71 million pesos ang danyo sa agrikultura. Kalugit kami ng budget amounting 2.5 million para sa response namin sa El Niño. Tayo pinakaunan na nag-declare ng state of calamity. Sa North Cotabato, may na sa kabin 300 million pesos ang danyo sa agrikultura sa Kidapawan City ug mga lungsod sa Magpet, Arakan, Alyosan, Alamada og Piggawayan Kung asa na deklara na ang state of calamity sa Alamada, Alyosan og Arakan. Samtang gipailaom na sab sa state of calamity ang probinsya sa Sultan Kudrat gumikan sa halapad nga kadaot sa mga pananom water supply o guban pa. Human gideklara ang state of calamity sa walo ka barangay sa Alabel Sarangani, sa iyo na. Misa ka na sa 11 ka barangay ang apektado sa El Nino. Busa na ang tibuok lungsod sa state of calamity. Human na tala ang kapin 280 million pesos nga danyos kung asa kapin 2,000 kamag-uuma ang apektado. Pwede na po natin gamitin yung ating uh, 30% fund. Pwede din po tayong mag-source out sa iba't iba po ng na mga national line agencies. Panawagan sa mga mag-uuma. Ang kinahanglan na mo is kanyang, lang gamay nga ayuda para sa kwanamo para dili para makarecover na pudmi. Gipaubusab sa state of calamity ang Basilan Province tungod sa epekto sa El Nino. Sumala sa Provincial Agriculturist Office, miabot na sa 315 million pesos ang natalang danyo sa agrikultura sa probinsya. Lakip mga hayop sa masakaba o ganding nga nangamatay. Sa karon do gipamalit nga tangke ang provincial government aron mahatagan og tubig ang nagkareang lugar sa Basilan. So iniisip natin na uh, although Uh, vegetable seeds, pero parang hindi pa natin ina-advise na magtanim since kulang din yung tubig program ni Gov yung parang nag-identify din sila halos lahat na lang ng munisipyo yung magkaroon ng sariling reservoir reservoir pa ano kahit paano mabawasan hindi na katulad ngayon as in parang taghirap talaga sa tubig Kauban si Bong Vicencio Ogari Balantay sa camera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One. Mindanao.